Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya sa Dios ug ang kalinaw sa atong amahan ug sa ato nga Ginoong Hesukristo manahon ta kaninyo. Ang pulong sa Dios. Magapasalamat kita sa ato nga langitnon nga amahan nga kita niya na usab karon sa kahanginan pinaagi ning atong tulumanon ang pulong sa Dios. Niadtong pipila ka mga semana wala kita makahimo sa pagsibya kaya dunay mga concern dinhi sa ato nga istasyon sa DXMU FM. O karon magapasalamat kita sa Ginoo nga makabalik kita sa pagdala sa pulong sa Ginoo ni ining hapon o kita magapasalamat sa Dios nga iya na usab kitang gitagahan og lain nga kahigayunan nga makapaminaw, makadungog, makatuon sa iya nga pulong. Ug ang ato nga paghisgutan karon atong pagakuhaon dinhi sa mga basa o sa basahon sa mga panultihon, the book of Proverbs. O kini dinhi sa kapitulo 1 ngadto sa kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 19. Akong pagabasahon sa inyo dinhi nato pagatan-aon pagalangtaon kining usa ka importante nga topiko nga ato nga pagkonsiderar karon nga hapon, ilabi na mao kini ang sa akong nakita, no, mao ang nawala na gayud sa mga kasing-kasing sa mga katawhan bisan pa sa mga Kristohanon, og mao kini ang dapat nato nga paghinumduman. Ang pulong sa Dios nagapakita kanato nga usa kini ka importante nga butang nga ato nga paghinumduman, ug mao kana ang kahadlok diha sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo, the fear of the Lord. Ug ang pagbasahon dinhi gikan sa 1 ngadto sa 19, kapitulo 1, basahon sa mga panultihon. Ang pulong sa Dios nagaingon, ang mga panultihon ni Solomon, ang lalaking anak ni David, hari sa Israel, aron mahibalo sa kaalam og pahimangno, aron pag-ila sa mga pulong sa pagsabot, aron makadawat sa pahimangno sa kaalam, hustisya ug paghukom og kaangayan, aron makahatag og kaigmat ngadto sa yano, ngadto sa batanong lalaki, kahibalo og maayong paghukom. Ang usa ka maalamon nga tawo maminaw ug motubo ang nakatunan, og ang usa ka tawo nga masinabuton makakabot ngadto sa maalamon nga mga tambag, aron makasabot sa usa ka panultihon og sa hubad og sa mga pulong sa mga maalamon og sa ilang malisod sabton nga mga panultihon. Ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kahibalo, apan ang mga buang nagbiay-biay sa kaalam og pahimangno. Anak ko, paminawa ang pahimangno sa imong amahan, ug ayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Kay sila mahimong usa ka dayan-dayan sa grasya nganha sa imong ulo,
og mga kulintas libot sa imong liog. Anak ko, kon ang mga magkasasala magdaning kanimo, dili ikaw muuyon. Kung sila mag-ingon, kuyog kanamo, mag-atang kita alang sa dugo, magpasalipod kita sa tago, alang sa inosente sa walay hinungdan. Lamyon nato sila nga buhi, ingon sa lubnganan, og tibok, ingon ni adtong nanganaog, ngadto sa bungaw. Kita makakaplag sa tanang bililhon nga mga butang, kita mupuno sa atong mga balay sa mga inilog. Ipakigambit ang imong bahin uban kanamo, magbaton kitag tanan o sa kapuyo. Anak ko, dili ka maglakaw diha sa dalan uban kanila. Ili kayang imong tiil gikan sa ilang agianan, kayang ilang mga tiil nagdagan ngadto sa dautan ug nagdali sa pag-ula ug dugo. Sa siguro diha sa kawang ang pukot giladlad, diha sa pananaw sa bisan unsa nga langgam, ug sila nga nag-atang alang sa ilang kaugalingon nga dugo, sila nagpasalipod sa tago alang sa ilang kaugalingon nga mga kinabuhi. Mao ang mga dalan sa matag-usa nga hakog sa ginansya nga nagakuha sa kinabuhi sa mga tag-iya niini. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, Ginoo, nagapasalamat kami ni ining hapon nga kami makabalik na usab sa pagpaminaw sa imo nga pulong. Nagaampo kami, O Dios, nga ikaw magahatag kanamo sa kaalam, ilabi na, Ginoo, sa among kinahanglan nga sa labutan aron amo nga makita og makatunan ang mga pulong nga imo nga ihatag kanamo karon. Tabangi kami og hinaot ang balaang espiritu, mao gayud ang magadala kanamo sa kamatuoran, magahatag kanamo sa insakto nga interpretasyon ni ini nga pulong aron kami, Ginoo, magpadayon sa pagsunod kanimo bisan pa sa paghimaya pagdaig kanimo. Amo nga giampo usab nga pinaagi niini ang mga wala pa makaila kanimo, wala pa makakaplag diha kanimo sa ilang kaluwasan. O Dios, ikaw magpakamaayo kanila sa paghatag sa kahadlok sa Ginoo, ngaron sila, Ginoo, makasabot kinsa ikaw og moduol diha kanimo sa pagsangpit bisan pa sa paghangyo sa kaluwasan nga ikaw lamang ang makahatag. Nagampo kami nga ikaw, Dios, ang magahatag kanamo karon ining mga panalangin. Wala kami lain nga madulngan, wala kami lain nga pangayuan. Ikaw lamang, O Dios, nga labing gamhanan. Ubusa niya kami karon, mapaubsanon nga magahangyo kanimo, tungod kay ikaw lamang ang Dios nga labing mahigugmaon. Magahatag kanamo sa grasya ron kami, magapadayon sa pagtubog pag-ilakin sa ikaw sa amo nga kinabuhi. Amo kini nga giampo, amo nga gihangyo, amo nga gipadangat diha kanimo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. O magapasalamat kita sa ato nga mga kaubanan dinhi sa DXMU nga niya makabalik na usab kita ning atong pagdala sa pulong sa Dios dinhi sa kahanginan. Sa pipila ka mga semana naibaw-an ninyo nga medyo wala ninyo madunggi ang mga paghisgot sa pulong sa Ginoo, apan nagapasalamat kita nga niya na usab ka sa kahanginan karon, gidala gipakita ka sa tanan na madunggan nato ang iya nga pulong ug ang balang espiritu mao ang magpadala kanato sa iyang salabutan aron kita makakuha sa insakto gayud nga interpretasyon ni ini nga iyang pulong. Importante kana kay gikinahanglan nato ang balang espiritu sa pagtuon sa iyang pulong. Dili nato kini makuha ang iyang mga kamatuoran kung wala gayud ang balang espiritu magahatag kanato sa insakto nga pagsabot niini. Busa dili kini usa ka pagsabot nga base sa usa ka denominasyon, base sa usa ka grupo o sekta o sa nga klase sa relihiyon, kundi ang atong pagpaninguha nga kini atong sabton pinaagi lamang gayud gikan diha sa iyang pulong. O mao kanang ato nga pagatan-awon karon kay tungod sa mga wala na pagtan-aw gayud sa pulong sa Ginoo na wala kining gitawag nato og gihatag dinhi sa iyang pulong nga kahadlok sa Ginoo. Kahadlok sa Ginoo. Dili kini nga ang Ginoo mo'y nahadlok
Og dili pod kini nga ang tao mahadlok kaniya nga magtago, magadagan, magalikay, magapangita o pamaagi nga siya makatago gikan sa Ginoo. Dili man kana mahimo apan adunay daghan nga naga-imagine nga sila makatago diha sa Ginoo. Kana nga kahadlok dili mao ang ipasabot dinhi. Kini nga kahadlok sa Ginoo mas labaw pa ug maayo gani kini nga kahadlok. Dili usa kini kabutang ato nga pag-iyamiran o pagalikayan. Ang kahadlok sa Ginoo o sa kaimportante nga panghuna-huna o importante sa ato nga kinabuhi, importante nga naa mabatunan nato diha sa ato nga mga kasing-kasing. Kaya kung walay kahadlok sa Ginoo, wala gayoy kaluwasan. Ngano man, tungod kay ang kahadlok sa Ginoo, grasya lamang kaniya. Kini gihatag sa Dios isip grasya. Ito na makita din sa ato nga pagtuon sa iyang pulong bisan pagikan sa bersikulo 1 ngadto sa 6. Ang Dios lamang ang nagahatag sa mao nga kahadlok. O gini nga kahadlok sa Ginoo dili lamang kini usa ka grasya sa Dios, kini mao ang grasya sa Ginoo nga atong mabatunan ug maangkon ang insakto nga pagsabot sa kinsa ang Dios, kinsa kita atubangan sa Dios, unsay angayan natong paghimuon sa ginaandam nga silot usab sa Ginoo tungod sa atong mga kasaypanan o mga kasalanan. Mao kini ang pagsabot sa atong kinabuhi o pagsabot sa Dios nga nagahatag sa atong kinabuhi. Mao kini ang pagsabot sa unsang iyang pamaagi o aron nga kita usab makahimo sa atong kaugalingon nga musubay sa agianan nga iya nga giandam. Mo kini ang ato nga kahadlok sa Ginoo. Ato kining sabton ngano man nga maghatag man kini og kini nga kahadlok sa Dios, maghatag man kini og kaalam, og hibalo. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, the beginning of knowledge. Ngano man mo nang atong pagkatan-awon karon og labaw sa tanan ang kahadlok sa Ginoo mo magdala kanato ngadto sa kaluwasan. Ug mao na pinaka-importante mga kahigalaan sa amo nga mga nag-ila na kang Ginoong Jesucristo, nagabaton na kaniya, nagaangkon na kaniya, nagasurrender na diha kaniya, nagadawat na diha kaniya, kita nga mga Kristohanon nakasabot niini. Makasabot kita nga walay lain nga pamaagi nga kita makaangkon sa Ginoo, sa grasya niya, sa iya nga kaluwasan kundi pinaagi sa atong kahadlok sa Ginoo. Kung walay kahadlok ang tao sa Ginoo, nya moingon siya nga usa siya ka Kristohanon, usa ka na kadako nga pagpangita o pagpakita sa usa ka sayop nga interpretasyon sa unsa gayud ang kaluwasan. Kay walay tao nga makaangkon sa kaluwasan kung wa siya kahadlok sa Ginoo. Dili siya modawat kang Ginoong Jesucristo o nga iyang mangluluwas kung dili siya makaangkon o siya kahadlok nini. Busa ato kanang tan-awon karon og ato nga sabton kay aron ato kana nga mahibaluan. Kay kung dili kana nato masabtan, aduna kitay mga sayop nga interpretasyon sa pulong sa Ginoo, aduna kitay mga sayop nga panghuna-una bahin sa pulong sa Dios o gikinahanglan nato nga mabalik kita sa insakto gayod nga pagsabot niini. Busa kung moingon tagkahadlok sa Ginoo, unsa man kini? Nganong moingon man kita nga kini grasya? Nganong moingon man kita nga kini magahatag kanatong kaalam? Nganong mag-ingon man kita nga kini magadalang nato ngadto sa atong kaluwasan? Unsa man di ay kining kahadlok sa Ginoo. Ug ato kining pagatan-awon, ato kining individual nga pagtun-an karon nga hapon ining ato tulumanon ang pulong sa Dios ug sa dili pa ato na nga paminahon kining usa ka lawiton nga magdala kanato sa usa ka pag-ampo nga unta ang Ginoong balaang espiritu magapadala kanato sa kaalam kining alawiton, O breath of life. O breath of life. Sweeping through us, revive thy church with life and power. Oh,
patience renew us, and fit thy church to meet this hour. O wind of God, come bend us, break us, till humbly we confess our need. Then in thy tenderness remake us, revive, restore, for this we plead. O breath of love, come breathe within us, renewing thought and will and heart. Come, love of Christ, afresh to win us, revive the church in every part. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga paghisgot ni ining kahadlok sa Ginoo, the fear of the Lord. Ug ato nga gisgutan kaganina, ang unang bahin ni ini mao ang pagsabot nga kini grasya lamang diha sa Ginoo. Nganong mo ingon kita grasya usa kini ka pabor. Walay tao nga makaangkon nini nga kahadlok sa Ginoo kung wala tagai sa Dios. Dili kita makaingon nga ang tanan nga mga katawhan aduna ni ining kahadlok sa Ginoo. Yes, kana nga kahadlok sa iyang silot, kahadlok sa iyang paghatag kanato sa paghukom ana sa matag kasing-kasing apan ang insakto og maayo nga pamaagi nga diha gisgutan sa pulong sa Dios bahin sa kahadlok sa Ginoo, dili matanom sa kasing-kasing sa tao kundi ginahatag sa Dios o kung wala kini ihatag isip pabor diha sa mga katawhan nga iya nga gitagaan sa mao nga grasya aron sila adunay pagkahigmata nga sila gikinahanglan mahadlok sa Ginoo. Ato kanang masabtan tungod kay dinhi sa panultihon ni Solomon, ang lalaking anak ni David, hari sa Israel, ingon siya dinhi aron mahibalo sa kaalam og pahimangno. Aron mao kini ang gikinahanglan. Gikinahanglan ang mga panultihon, gikinahanglan ang kahadlok sa Ginoo pinaagi sa pagsabot sa mga panultihon dinhi tungod kay gikinahanglan ang kaalam og pahimangno. O kini nga kaalam o pahimangno dili maangkon sa tao kung dili kini ihatag sa Dios aron kita makaila sa pulong sa pagsabot. Ang pagsabot sa pulong, ang interpretasyon, ang kaalam mugawas kini diha sa kahadlok diha sa Ginoo. Kung walay kahadlok ang tao sa Ginoo, dili niya sabton ang pulong niya. Kung walay kahadlok ang tao sa pulong sa Dios, dili kini niya tagaag panahon nga paminawon. Gani kamo nga naminaw karon, dili siguro ninyo matanaw o bakitan pag-ayo nga naminaw mo karon tungod kay aduna mo'y kahadlok sa Ginoo. Apan mao kini ang prueba nga kamo nagtahod sa Ginoo. Mao kanang usa sa pagpakita sa kahadlok, ang pagtahod, ang pag-ila, ang paghatag og prioridad, ang paghatag og number 1 nga lugar sa kinabuhi, mao ang kahadlok sa Dios. Kung kita naay kahadlok sa Ginoo, ato siyang tagaan og lugar nga pinakaimportante diha sa atong kasing-kasing. Luna nga mao'y angayan natong pagatagaan og panahon nga aron kita makabaton sa kaalam nga kinahanglan nato. Busa ato nga masabtan dinhi kini iya hinatag sa Ginoo. Dili kini sa tao. Walay usa ka pamaagi aron kita makabaton og kahadlok sa Ginoo. Ang iya nga pulong mao ang magahatag kanatong kahadlok, apan ang pulong usab niya atong masabtan kung aduna na kitay kahadlok gayud sa Ginoo. Kini nga kahadlok sa ako nang gikaingon sa kaganina usa ka paghatag og pabor, grasya sa usa ka tawo
diin siya makabaton og pag-ila kinsa gayud ang Dios. O gani dinhi ang purpose, ang katuyuan aron makadawat og pahimangno sa kaalam, hustisya ug paghukom sa kaangayan. Usa kini ka pabor sa Ginoo sa usa ka tawo aron makaingon ta dinhi makadawat sa pahimangno. Usa ka pabor grasya sa Ginoo ngadto sa usa ka tawo aron siya makabaton og kaalam, hustisya ug paghukom ug kaangayan. Mao kini ang grasya sa Ginoo. Mao kini ang pabor sa Ginoo. Kung ato ang sabto nakibalo na kita siguro kadaghanan sa inyo nakibaloon sa kining grasya. Ang grasya sa Ginoo sa kapaghatag niya sa pabor sa ka tawo nga dili kini angayan gani nga mudawat niini. Og tungod kay gitagaan sa mao nga grasya, siya nakabaton niini nga libre. Siya nakabaton niini nga gani dili siya angayan mudawat niini. Siya nakabaton niini gani dili siya gani mo mudawat ani sa iyalang kaugalingon kundi usa kini kapaghatag og pabor nga gitanom sa Ginoo, gidunol sa Ginoo nga ang tawo nga dili unta mudawat makadawat niini tungod kay ang iya nga grasya dili mabalibaran. Busa ngano man nga ihatag man kini niya sa pipila lamang. Usa ka na kadako nga misteryo sa ato nga Dios apan siya adunay mga pinili, aduna siya mga tawo nga gihinganlan na niya sugod pa sa sinugdanan nga maoy iyang gitagaan sa mao nga grasya. O kita tanan dinhi sa kalibutan tanan nga mga katawhan dili angayan. Ang gitagaan sa Ginoo gani dili angayan. Busa gani ginatawag kini grasya kay gihatag kini sa mga dili angayan. Sa ato pa walay tao nga nakadawat og grasya tungod kay siya angayan. Ang kabubot-on nga sa Ginoo nga maoy magapili sa iya nga pagatagaan iya lamang. Wala kini bahin sa tao, dili kini binuhatan sa tao, dili kini sa kagwapo kagwapa sa tao. Usa kini ka paghatag sa Dios sa iya nga dako nga gugma o grasya diha sa usa ka katawhan, usa ka tawo nga anaa nakaila kaniya tungod lamang sa iya nga grasya nga gihatag alang niya nga tawo nga iya nga gipili na sa sinugdanan pa. Aron makahatag og kaigmat, iya kining pagatagaan ning grasya aron siya makabaton niya nga kaigmat ngadto sa batanong lalaki kahibalo og maayong paghukom ang usa ka maalamon nga tawo ug mao kini ang grasya, epekto sa grasya diha kaniya, pabor sa Ginoo mao nga siya maminaw. Siya maminaw, siya motubo og ang nakatunan iya nga mapalambo diha sa iya nga kinabuhi. Ug ang usa ka tawo nga masinabuton makakabot ngadto sa maalamon nga mga tambag. Siya maminaw, siya maghinuktok niini, iyang pagatimbang-timbangon, iyang pagaampuan gani kun unsa kini nga bahin sa pulong nga iyang napaminawan. Mao kini ang grasya sa Ginoo. Sa ato pa sa ato tanan dinhi makristohanon ka man og dili nga naminaw karon ang imo nga paghatag sa imong oras diha sa pagpatalinghog niining ato nga tulumanon sa pagpaminaw niini, grasya sa Dios. Grasya sa Dios. O sa kini ka pabor nga gihatag sa Ginoo kanimo higala nga naminaw karon tungod kay kung ikaw lang ang pabuton dili ka maminaw. Kung ikaw lang ang tagaan sa desisyon dili ka maminaw. Ang Dios ang nagahatag niini diha sa imong kasing-kasing nga karon dinhi nakapaminaw ka. Nagapatalinghog ka. Gusto kang makabaton sa kaalam ug mao kini ang grasya sa Dios diha kanimo. Aron ka makasabot sa usa ka panultihon o sa hubad, sa pag-interpret niini sa mga pulong sa maalamon o sa ilang malisod sabton nga mga panultihon. Kay dili kini masabtan sa ordinaryo nga mga panghunahuna. Dili kini masabtan sa tao nga walay grasya o pabor gikan sa Ginoo. Nga wala siya matagay sa kaalam sa Dios, nga siya wala matagay sa mao nga pabor nga aron siya makasabot sa pulong sa Dios. Apan kini nga grasya nga gihatag, kini nga pabor nga gihatag sa Ginoo, usa ka pabor diha pinaagi sa paghatag kanato sa usa ka kahadlok sa Ginoo. Kini nga grasya sa ato pa dinhi usa ka kahadlok sa Ginoo.
Dili kini grasya nga nakadawat kag kwarta, dili kini kay grasya nga nakadawat kag maay nga panglawas, grasya na nakadawat kag dagko nga mabahandi, grasya nga na-promote ka, grasya nga nakapasar ka sa eksaminasyon, grasya nga nakabaton ka og mga daghan nga mga kayamanan, mga daghan nga mabutang nga imong naangkon, nakatrabaho ka ngadto sa gawas o nakaangkon kag dagko nga mga lugar, mga bahandi. Dili kini maong grasya nga gisgutan. Kini nga grasya maong kahadlok sa Ginoo. Kay kung wala kining kahadlok sa Ginoo nga gihatag nga grasya sa Dios, dili kita makabaton og kaalam, dili kita makabaton sa pagsabot sa iyang pulong, dili usab kita gani gusto maminaw o makabaton sa insakto nga interpretasyon sa iyang pulong. Kay wa man kita kahadlok. Ang uwang tao walay kahadlok sa Dios, dili niya bali-balihon ang Ginoo kinsa man siya nga iyang pagapaminahon. Kinsa man siya nga iyang tagaan sa mga panahon. Apan kung ang tao adunay kahadlok diha sa Ginoo, siya gayud moduol maminaw. Samo sa usa ka sulugoon. Kung wa siya kahadlok sa iyang amo, bisan unsaon pa nagtawag, dili na moduol. Bisan unsaon pa nimo og istorya, dili na motuman. Bisan unsaon pa nimo diha og diktar, dili na siya mosunod. Ganun man, wa man siya kahadlok sa iyang amo. Apan ang tao nga dunay kahadlok sa Dios, gusto siya maminaw sa iyang pulong, o kana nga kahadlok grasya sa Ginoo, o kana nga grasya nga nagahatag nagatanom sa kahadlok sa Dios, sa kahadlok sa Ginoo sa atong agsing-kasing mao modala kanato ngadto sa pag-ilakin sa siya. Sa ato pa ang importante nga grasya nga igihatag sa Ginoo kanato sa matag usa aron kita makahibalo sa iyang pulong, sa iyang mahibaw-an nato sa kaalam kung unsang iyang kasuguan ug unsang iyang gusto sa atong kinabuhi, mao ang kahadlok sa Dios. Kung aduna kitay paampuan o atong ampuan nga ihatag nga grasya sa Ginoo, mao kanang kahadlok sa Ginoo. O ang atong iampo para sa atong mga kabataan o atong mga kaanakan, unsa kana kamaayo nga kita magaampo nga aduna sila kahadlok sa Ginoo. Mao na karon ang wala na sa daghan nga mga katawhan, wala na sa daghan nga mga kabatanunan. Gani na ay mga t-shirt diha, no fear. Ug mao kana ang naa sa dughan gugma sa mga tao sa pagsunod lamang sa ilang kaugalingon, wala na sila kahadlok sa Ginoo. Ug mao kana ang dapat natong pag-aampuan, atong nga iampo sa Dios nga ang Ginoo magahatag og grasya dili lamang sa atong mga kaanakan, sa atong nga pamilya, sa atong nga mga kaigsuonan, sa atong mga tagibaryo, sa tanan nga atong mga kaila ug sa tibok sa atong nasod, kundi usab diha sa atong kaugalingon magpabilin ka ng grasya. Grasya nga aduna kitay kahadlok sa Ginoo. Kay pinaagi sa kahadlok sa Ginoo adunay kaalam. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Aduna kitay salabutan. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Makabaton kitag kaalam, makabaton kitag salabutan, aduna kitay special nga knowledge, wisdom sa pag-interpret, pagsunod sa pulong sa Dios tungod sa iyang gihatag nga grasya kita magkahadlok kaniya. Kaya ang tao nga wala mahadlok sa Ginoo, ang tao nga walay kahadlok sa Ginoo, dili gayud mo duol kaniya, dili gayud magahangyo kanila, dili gani magasunod kaniya, dili gani ginahanglan pa mangitag pamaagi nga makabaton o bisag gamay na lang nga pagkaila kinsa siya. Wa man siya kahadlok nini. Wa siya kabalakan nini, wa siya kahadlok unsa may buhaton nini nga Dios diha kaniya. Wala siya kahadlok unsa ang paghukom sa Dios. Wala siya kahadlok sa impyerno nga giandam sa Ginoo para kaniya. Wala siya kahadlok nga ang Ginoo musilot sa tanan niyang makasalanan. Wala siya kahadlok kung kinsa kining Dios nga dunay otoridad sa atong kinabuhi, nga mo'y nagabuhat kanato, nagahimo kanato, nagasupply kanato, nagapakaon kanato, nagahatag kanato sa tanan o naa pagani daghan pang mga pabor nga gihatag sa Ginoo kanato nga pisikal. Apan kung walay kahadlok ang Dios, mudawat mo kaon, mo hikap o mudawat lang siya nini mabutanga, apan wala siya pagpaninguha sa pag-ila kinsa siya, kinsa gikan kini nga mabutang, o mao kanay hinungdan nga walay kaluwasan, walay pagduol da sa Ginoo. Busa ato kining paminahon at nausa ka alawiton og ato nga padayonon kini atong paghisgot pinaagi sa pagpaminaw. Una nato nining usa ka alawiton dinhi
Now I belong to Jesus. Now I belong to Jesus. Jesus, my Lord, will love me forever. From him no power of evil can sever. He gave his life to ransom my soul. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Once I was lost in sin's degradation. Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from sorrow and shame. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that long had enslaved me. His precious blood he gave to redeem. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Ang pulong sa Dios ug magapadayon kita ug ato nga nahibaw-an kaganina, grasya sa Dios ang kahadlok sa Ginoo. Dili kini moabot sa kasing-kasing sa tao kung dili kini ihatag sa Dios. Dili kini moabot sa panghuna-huna sa tao kung dili kini igasa sa Ginoo kaniya. Usa kini kapabor nga ihatag sa tao. Busa kita nga dunay kahadlok sa Ginoo, mapasalamaton kita. Dili kini atong gipaninguha nga makailata sa iya, dili kini pagpaninguha nga kita adunay makahadlok diha kaniya, kun dili grasya kini sa Ginoo. Sa mga tawo wala pay kahadlok diha sa Ginoo, magaampo kita nga Ginoo, doon na unta ako'y kahadlok diha kanimo. Unsa man day kining kahadlok? Now ang kahadlok sa Dios dili kini ang pagdagan o pagtago kay nahadlok kitang makit-an niya. Apan kini mo ang kahadlok nga gitawag sa Biblia usa ka matahuron nga pagkahadlok. Reverential fear. Usa ka pagkahadlok nga naagay ng pagpaninguha nga mutuman, musunod, mupatuo, maminaw, musunod sa tanang mga gisulti tungod kay adunay kahadlok. Ang usa ka tawo nga adunay kahadlok sa iyang amo, bisan unsay iyang istorya musugot, mutultol, magatuman, iyang buhaton kini tanan. Kay ngano man mahadlok siya makasab-an, mahadlok siya masutian og dili maayo, mahadlok siya sa amo nga naa nagasugo kaniya og nagahatag kaniya sa instructions ug mao kini ang pagabuhaton ug tungod kay aduna siya kahadlok, iya gid kining pagatumanon, iya kining pagasundon, iya kining pagahimuon tungod kay aduna siya kahadlok. Apan ang tao nga walay kahadlok, bisan unsa pa mong idiktar diha, bahala na unsa iyang buhaton, kay wa man siya mahadlok nini. Mao kana ang kahadlok, adunay reverential fear. Tungod sa kahadlok, adunang pag-ila nga siya matinahuron nga pagkahadlok, nagaila siya nga kini nga nagsugo kanako, kini nga tao adunay otoridad over sa ako, adunay gahom over sa ako, aduna siya'y
gunit sa ako nga siya adunay gahom diha sa ako nga kinabuhi. Kung unsa yang buhaton aduna siya kapasidad mohimo niini og mao kana ang atong Dios og gikinahanglan nga magakahadlok ako kaniya. Yes, ang kahadlok sa Ginoo na pud ang pagkurog, kanang kahadlok nga kita mo tremble diha tubangan kaniya. Pero kanang pag-tremble nato tungod kana sa iya nga judgment, tungod kana sa iyang paghukom, tungod kana sa iya nga kasuko bahin sa sala, tungod kana sa iya nga kapungot o kayugot sa mga tawo nga dili mo duol diha kaniya mga ipasaylo kaniya. Mao kana ang kapungot sa Ginoo, ang tanan nga adunay kahadlok sa Ginoo, anang ilang kahadlok pinaagi sa pagduol sa Ginoo. Lord, ako makasasala. Lord, ako angayan itlabay ngadto sa impyerno. Lord, ako kinaangayan ihatag didto magapuyo hangtod sa kangturan dito sa linaw nga kalayo. Wa ba ikaw mahadlok niini gala? Wa ba ikaw mahadlok nga ikaw magapuyo hangtod sa kangturan, o baka wala ikay kahadlok kay wala ikaw magtuo nga adunay impyerno, nga adunay linaw nga kalayo. Wala ikaw magatuo nga nay eternal lake of fire. Og tungod niya na wa ikaw kahadlok, mubuhat ikaw sa bisan unsa nga klase sa sala, mubuhat ikaw sa tanan nga mapagsupak sa pulong sa Ginoo, mubuhat ikaw sa mga dautan nga makadaot diha sa tanan nga makatawhan, kay wa ikaw kahadlok nga adunay judgment ang Ginoo. So mao po niya ang kahadlok, usa kini ka reverential fear, usa ka pag-tremble atubangan sa Ginoo tungod kay siya mosilot. Og ang Dios mosilot, ang iyang silot insakto, ang iyang silot patas, ang iyang silot adunay hustisya. Kita iyang pagasilutan sibo sa unsay atong nabuhat. Silot batok kaniya nga kita nagahimo sa daghan nga makasalanan, busa kita nga nagakasala atubangan sa Dios. Ang ayan usab pagasilutan sa usa ka silot nga kita dako kaayog nahimo batok ni ana nga Ginoo nga ato nga gihimuan sa mao nga sala. Busa mingon dinhi sa verses 7 to 9 ang ato nga pulong mingon ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kahibalo. Sinugdan sa kahibalo, the beginning of knowledge. Ug tungod sa pagkahibalo nga siya dautan, nga siya usa ka tawo nga angayan pagasilutan, nga siya usa ka tawo nga angay pagailabay dito sa impyerno, adunay kahadlok ang tawo. Unsa man akong buhaton? Unsa man pamaagi nga ako maluwas? Unsa man ang pamaagi nga dili ako malabay didto? Aduna ako'y kahadlok sa silot sa Ginoo nga iyang giandam para sa tanang makasalanan. Apan ang mga buang amo kanang walay kahadlok. Magbiyay-biyay sa kaalam o pahimangno. Dili sila mopatuo, dili sila maminaw, dili sila mohatag sa ilang kagalingon sa pagdawat sa unsa ang mga pahimangno sa Dios kay lagi buang-buang man. Ang usa ka buang-buang dili na makasabot unsa insakto. Ang usa ka tawo nga buang-buang walay insakto nga kaalam, di siya makasabot. Ingnon siya nga mao ni buhaton, di siya mopatuo. Ingnon siya nga mao ni resulta kung mao na imong buhaton, di siya makahibalo. Mao nang tawo nga buang-buang. O nakahibalo ako nga kita karon nga naminaw, dili kita mga buang-buang nga tao. Kay kung buang-buang pa kita, wa kita maminaw niini nga tulumanon. Kay dili kini usa ka tulumanon para sa mga buang-buang. Usa kini ka tulumanon para sa pagatagaan og kaalam sa Dios. Apan kung ikaw higala na pa diha nga walay pagtuo, wala makaila kang Ginoong Hesukristo, usa kini ka higayon nga gihatag kanimo nga nagpaminaw ika sa pulong nga unta ang Ginoo nagaampo ako magahatag kanimo og grasya nga ikaw magkahadlok kaniya. Anak ko, paminaw ang pahimangno sa imong amahan o gayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Mao kana ang kahadlok, una nga kahadlok nga i-cultivate, pagdalhon, pagahimuon, pagasugdan diya sa pamilya. Ang mga ginikanan nga adunay mga kabataan kinahanglan nga sa sinugdanan pa lamang ila ng pagatan-awon nga tagaan nila sa posibilidad sa sitwasyon nga kini mga kabataan makakat-on nga dapat sila makahibalo nga adunay kahadlok diya sa Ginoo. Kaya kung wala sila kahadlok di sa ilang mga ginikanan, wala usab sila kahadlok sa Ginoo. Di gani sila mahadlok sa ilang ginikanan nga na diya kanunay anda makabunal kanila, makakusik kanila, makakasaba kanila. Kung wala sila kahadlok ni mga ginikanan, dili usab sila makabaton og kahadlok sa Ginoo. Mao ka na ang problema karon sa mga daghan nga mga ginikanan, labi na mga ginikanan, mga batanon karon nga ang pagtuo nila, dili nila kasab-an, dili nila madapatan, dili nila malatusan, dili nila
kasab-an ang ilang mga kanakan kay lagi dili na kana mao karon ang pamaagi sa atong pagdala sa mga kabataan. Mao kana ang yawan-on nga klase sa pagbadlong o pagpatubo o pagpamatuto sa atong mga kabataan karon nga dili na nato tudluan sila sa kahadlok sa Ginoo. Dapat sila mahadlok sa ginikanan aron sila makasabot unsa ang kahadlok diha sa Ginoo. Busa miingon dinhi aron ka makasabot sa panultihon, ikaw maminaw diha sa imong pahimangno sa imong amahan o dili nimo isalikway ang balaod sa imong inahan. Kay sila mahimong usa ka dayan-dayan sa grasya nga na sa imong ulo og mga kulintas libot sa imong mga liog kung imong pagadawaton kini ilang mga istorya, mga pagpahimangno, mga pagbadlong. Apan na ato nga hinumduman nga kini nga mga ginikanan, of course mga ginikanan nga nakasabot usab adunay kahadlok sa Ginoo. Daghan ang mga ginikanan karon nga way kahadlok sa Dios. Ginikanan nga way kahadlok sa Ginoo. Busa dili sila mo kultivar ni ining pamaagi sa pagkahadlok sa Ginoo. Dili nila pag maimatutok ang ilang mga kabataan sa kahadlok sa Ginoo kay sila mismo wala kahadlok sa Ginoo. Sila dili mga Kristohanon, sila dili mga tao nga adunay kahadlok sa Dios. Ug busa wala sila kahadlok sa Dios, dili usab nila i-cultivar diha sa kasing-kasing sa ilang mga anakan nga aduna sila kahadlok diha sa Ginoo. Busa pasagdan lang sila unsay istorya, unsay gusto, unsay buhaton, kung gani diha magahilak-hilak, maga-wild doon sa pagkailang paghimuon, adi lang nila pasagdan lang nila o ilang magani hinuon gani nga pag i-pamper, ilang alsa-alsaon, kugus-kuguson, unya dili lang badlongon, dili kasab-an, kay lagi wa man sila kay baloon saon pagbadlong sa mga labad sa mga kasalanan kay sila mismo wala usab sila makabaton sa grasya sa kahadlok sa Ginoo. Dapat kita adunay kahadlok sa Ginoo. O kana nga kahadlok ato nay baluan usa ka kahadlok nga adunay pagsilot. Adunay ihatag ang Ginoo nga silot paghukom ngadto sa mga makasasala, sa mga rebelde bato kaniya, sa mga tawo nga wala magbuhat sa iyang gusto ipahimo. O anaa ka na, dili ka na nato malikayan. Ang Biblia nagatudlo ka nato, nagapakita ka nato nga si Ginoong Jesucristo may ani sa kalibutan aron kita makaangkon sa kaluwasan. O ang pag-angkon nato niya nga kaluwasan mong pag-ilang kita makasasala o kita gibayran ni Ginoong Jesucristo pinagi sa iyang kamatayon dito sa cross. O kung kita dili mo angkon nga kita makasasala, dili kita angayan nga ang pagkamatyan sa Ginoo. Dili kita angayan gani nga i-substitute niya ngano man wala man kita isala. Mao ka ng panghuna-huna sa uban. Ug wala sila kahadlok diha sa Ginoo tungod kay ang pagtuo nila mga maayo sila nga tao. Busa tungod sa grasya sa Ginoo makabaton kita kahadlok sa Dios. Ang kahadlok diha sa Ginoo mo'y magahatag kanatog kaalam nga ang Ginoo mo silot, ang Ginoo mo hatag siyang paghukom ug mao kanay magadala kanato sa sunod nato nga bahin nga mao ang grasya sa Ginoo nga maghatag kanatog kahadlok sa Dios, magahatag kanatog kaluwasan. Maga-lead kanato ngadto sa ato nga pag-ila kang Ginoong Jesucristo. Walay maayo o genuine nga kaluwasan nga pag-ila diha kang Ginoong Jesucristo kung wala gay kahadlok sa Ginoo tungod kay wala siya tagay grasya sa Dios. Dili kini atong kaugalingon nga desisyon. Dili kini ka atong kaugalingon nga duol lamang sa Ginoo. Dunay gihimo ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Yes, moduol yun kita. Apan ana ang pagsabot nga kita moduol tungod sa grasya niya o kahadlok diha sa Ginoo nga mao'y gitanom diha sa atong kasing-kasing aron kita magapadayon sa pagsunod ug paghimaya kaniya. Busa mga higala sa ato nga pagpaminaw ni ining atong nga tulumanon, atong nga padayon unya ay katulong atong bahin ni ining atong topiko karon nga maong kahadlok sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo grasya sa Dios. O kini gihatag niya sa mga katawhan nga iyang mapinili sukad pa sa sinugdanan. Og sila nga nakabaton ini nga kahadlok aduna gayoy kahibalo nga ang Dios mo silot. Ang Dios adunay paghukom. O makaila kung kinsa siya o giunsan niya nga paghimo ang tanan og ano ada kitay kahadlok tungod kay siya otoridad
aduna siya mga pulong nga gusto niyang ipahimo ug wala kita makahimo ug di kita nagahimo niini. Ug niya nga kahadlok kita makabaton og kaluwasan. Unsa nga pamaagi? Ato kanang paminawon karon human nga ato nga tagan o panahon kining pagpaminaw sa kalawiton, trusting Jesus. Trusting Jesus. Simply trusting every day, trusting through a stormy way, even when my faith is small, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whate'er befall, trusting Jesus, that is all. Brightly doth His Spirit shine into this poor heart of mine. While He leads, I cannot fall. Trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whate'er befall, trusting Jesus, that is all. Singing if my way is clear, praying if the path be drear, if in danger for Him call, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whate'er befall, trusting Jesus, that is all. Trusting Him while life shall last, trusting Him till earth be past, till within the jasper wall, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whate'er befall, trusting Jesus, that is all. Ang pulong sa Dios o karon ato nga takupon kining ato nga tulumanon karon hapon, pinaagi nining katapusang punto sa ato nga topiko karon, ang kahadlok sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo sa kagrasya. Dili kana nato mahimong ato lang kaugalingon. Apan kini nga kahadlok sa Ginoo, maghatag ka natog kaalam, makahatag natog kahibalo. O ang mga ginikanan nga adunay kahadlok sa Ginoo, sila usab anaa mo pakita unsang kini nga kahadlok. Aron mga tao, mga kabataan nga makahibalo, makaamgo niini, magrasyahan sa Ginoo. Ang Ginoo sa ka Ginoo sa pamilya. Sa siya ka Ginoo nga kung adunay usa ka miyembro diha sa pamilya nga nagatuo na kaniya siya mahigugmaon nga mudala usab sa uban nga na kaniya.
Dili man kita makaingon nga kung adunay usa ka Kristohanon di sa pamilya, ang tanan diha maluwas. Apan ang grasya sa Ginoo para sa tanan tungod kay sila makabaton makadungog sa iyang pulong. O ang iyang pulong mo'y magadala ka nato ngadto sa pagtuo. So ang ato nga sabton kini nga ang kahadlok diha sa Ginoo, iya man kini nga grasya, apan sa dihang makabaton na kita nini nga grasya, kita nga aduna ni ini ato kining itanom, ikultibar nga sa makasing-kasing sa ubang mga katawan sama sa akong gihimo karon. Tungod kay ako na ay kahadlok sa Ginoo, ako mosulti kaninyo ginahanglan kini nga kahadlok. Apan ang muhatag ninyo sa kahadlok sa Ginoo ang Dios lamang. Ang Dios lamang magahatag kaninyo sa kahadlok nga magadala kaninyo sa panguna-una nga tungod kay ang Dios mohukom adunay pagsilot sa Dios niya ng mga tao nga dili mo patuo kaniya, dili mo tuman kaniya, nagapabilin diha sa kasalanan. Ang Dios magahatag o pagsilot ug mao kanang magakahatag sa kahadlok sa tao o kanang kahadlok mutulod kaniya ngadto sa paglikay sa mao nga silot ug ang bugtong pamaagi nga ang tao makalikay niya nga silot mao ang kaluwasan, mao ang pagdawat sa usa ka tawo pag-ila nga si Ginoong Hesukristo lamang ang bugtong pamaagi aron siya makaangkon ni ana nga kaluwasan, aron ang tao makabaton sa pamaagi nga siya mulikay sa kasalanan. O kung saan niya paglikay sa kasalanan, unsaon niya nga makalikay siya sa mga pagbuhat sa mga sala, unsaon niyang malikay siya sa silot sa mga sala. Ang bugtong lamang pamaagi higala nga ikaw makabaton ni ini kung ikaw adunay Kristo sa imong kinabuhi. Karon kita nga mga Kristohanon mo angkon nga walay nahimo nato nga maoy na kaingon nga kita mapasaylo. Walay nahimo nato nga karon makaingon kita nga tungod ni ana, tungod ni ini, tungod ni ana akong gibuhat, ako gitagaan sa kapasayloanan. Ang ato nga kapasayloanan sa atong mga kasalanan, din kita dili na magalakaw diha sa kasalanan, ang bugtong lamang pamaagi tungod kay kita miila kang Ginoong Hesukristo nga atong mangluluwas o Ginoo. O kana miila kita kaniya tungod kay nakahibalo kita nga adunay silot nga atong pag-aabtan, adunay impierno nga dito kita, adunay linaw nga kalayo nga didto kita pagasilutan hangtod sa kangturan ug tungod kay nakahibalo kita ni anang silot sa atong mga kasalanan, kita milingi miduol tungod sa grasya sa Ginoo sab midawat kang Ginoong Hesukristo. Ug mao dinhi nga adunay pagbadlong, anak ko, kon ang mga makasasala magdani kanimo dili ikaw muuyon. Ang kaaway permanente mo dala nimo ngadto sa kasalanan. Apan dili ikaw muuyon niini. Dili ka muuban kanila, dili ka muduyog kanila, dili ikaw makigbahin kanila, dili ikaw tambayayong kanila, dili ka mudayong sa mga gibuhat nila, dili ka mutabang kanila. Nganuman tungod kay ang imong pagtabang kanila nagpailala mga ikaw usab kabahin nila. Ang usa ka Kristohanon nga naa diha adunay kahadlok sa Ginoo dili na mubutang sa iyang kamot diha sa mga butang nga mga kasasala nga makaingon kaniya nga siya pagasilutan. Og busa mao kini ang magatulod sa katawo makapangutana unsa man nga pamaagi nga ako makalikay gikan sa mga kasalanan. Unsa man nga pamaagi nga ako mabag-o nga akong kaugalingon. Ang bugtong lamang pamaagi diha kang Kristo. Din sa atong pagdala, sa atong kaugalingon, sa atong pag-iladi kang Ginoong Hesukristo, pinaagi sa iya nga grasya, aduna kitay kahadlok, aduna kitay gusto nga kita makalikay gikan sa kalayo sa impierno, sa silot nga giandam sa Ginoo, kita midol kang Ginoong Hesukristo kana grasya niya, wala kita makagusto ni ini kung dili kini grasya sa Ginoo. Apan sa atong pagdawat kaniya, kita nakabaton ni anang pabor, grasya usab nga kita malimpyuhan ug sa paglimpyo sa Dios sa atong kasing-kasing ug kinabuhi, kita karon nagasubay na, nagasunod na ug dili na kita gusto mo balhin pa mo balik ngadto sa kanhiay na itong mga binuhatan nga mga kasalanan. Gusto na kita musubay sa gusto sa Ginoo. Gusto na kita musunod kaniya. Gusto na kita nga moila kanunay kaniya. Ug maubitaw nga kamo din ni karon mga kaigsuon na naminaw ni nga pulong tungod kay gusto kamo makahibalo sa plano sa Ginoo. Nang hinaut ako nga aduna kamoy nakatunan karon. Nga ang kahadlok sa Ginoo importante kaayo sa tao, kini grasya sa Ginoo o pinaagi niini nga kahadlok sa Ginoo, makabaton kita og kaalam, makabaton kita og salabutan, makabaton kita og makahibalo og pinaagi niini anang pagkahibalo kinsa ang Dios, kinsa siya,
o unsa usab ang iyang paghukom, o mao kanay magatulod kanato sa pagduol sa Ginoo tungod kay nagabadlong ang Ginoo nga dili kita magpadayon sa pagkasala, apan ang bugtong pamaagi nga dili kita makapadayon magasunod sa mga kasalanan, mao lamang ang pag-ila kang Ginoong Hesukristo. Dili kita makaangkon niini kung walay Kristo sa atong ginabuhi, tungod kay pinaagi sa atong pagdawat kaniya ang balang espiritu magapuyo na kanato, ang balang espiritu na magagiya kanato aron kita dili makasunod ngadto sa kasalanan. O kaanindot gayud sa dakong plano sa Dios alang sa mga Kristohanon, alang kanimo higala nga gusto mo ila kang Ginoong Hesukristo. Ikaw karon naminaw dili sa usa ka walay bili nga topiko, kundi usa kini ka pagpaminaw nga magdala unta kanimo diha sa kapag ila kang Ginoong Hesukristo nga mo'y magdala kanimo ngadto sa pag-ila usab nga adunay langit nga pag-adtuan sa tanan nga mga Kristohanon, sa tanan nga mga tinuod nga nagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Nanghinaot ako nga dili kini makawang, dili masayang. Nakahibala ako nga pipila lamang nagapaminaw ni ini nga tulumanon kay dili gusto ang uban nga mga minaw ni ini nga klase sa pagsibya nga aduna kitay sala tubangan sa Dios. Dili kita ganahan mo angkon nga kita makasasala, dili kita ganahan mo angkon nga kita adunay mga kasaypanan, dili kita mo angkon nga kita angay pagasilutan, apan mao ka ng kamatuoran. Ang pulong sa Dios nagadeklara niya na ato kanina nabasa kanina, mao ganit ni ang pagbadlong dinhi. Gikan dinhi sa 10 ngadto sa 19 mao kini pagbadlong niya sa mga katawhan nga dili mo sunod sa pagpakasala, tungod kay ang kalibutan mo dani gayud kanato, siya magaimbitar kanato, siya magadani kanato sa pagbuhat sa tanan nga mga dautan, apan ang bugtong pamaagi kita mahalikay niini mga kasalanan mao ang kahadlok sa Ginoo. Kanang kahadlok sa Ginoo mahimo lamang nga tubo diha sa atong magsingkasing o kinabuhi kung aduna gid kitay Kristo sa atong kinabuhi. Kung kita nagadawat na gid kaniya. Kay kung walay Kristo sa atong kinabuhi, dili kana nato mabatunan kana nga kahadlok mawala lamang. Usa lang kana ka nagalutaw-lutaw nga kamatuoran. Ang bugtong pamaagi nga kita magapadayon sa pagsunod kang Ginoong Hesukristo mao lamang ang pag-ilagid kaniya isip atong personal nga mangluluwas o Ginoo. Kung nahinaot ako nga ato kanang pagabuhaton, ikaw higala, muduol kang Ginoong Hesukristo, mudawat kaniya, muila kaniya, muangkon kaniya. Magaampo kita. Amahan namo nga langit na nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon ug nagaampo kami nga dili unta makawang ang pulong nimo magadala kini og kamatuoran ngadto sa magsingkasing sa naminaw. O nagaampo kami nga pinaagi ni ini adunay mga kalag maluwas o adunay mga kalag Ginoong malig-on ang makanakan nimo magpadayon sa pagsunod kanimo, magahatag kahimayan sa imong ngalan. Panalingini Ginoo kini nga buluhaton, kini nga tulumanon alang lang sa imo nga kahimayaan. Wala kami lain nga gipangita mo lamang ang pagdayeg paghimaya kanimo nga amo nga Dios, nga amo nga Ginoo, nga mao lamang magahatag kanamo katakos nga mosunod kanimo. Ang kahadlok sa Ginoo mao gayud ang importante nga maoy among ihangyo di kanimo nga mabutang matanom sa matag kasing-kasing sa among makanakan, sa among pamilya, sa among mga kaparyentehan, bisan pa sa kinsa nga among matagbuan, nga among masyaran sa pulong sa Dios nga mabutang unta diha sa ilang kasing-kasing ang kahadlok sa Ginoo. Amo kini giampo gihangyo ginatugyan diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.
sa